Live sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipangkanselar, gumikan sa pagpaubos karon sa full alert sa puwersa sa nasundong kapulisan. Nurusod kini pagkasakasumaran sa New People's Army NPA karon Disyembre 26. Giklaro hinuon ni Senior Superintendent Limuel Obon nga way hulga sa 8 grupo ang Dakbayan sa Lapu-Lapu apan dili sila nga mo kumpiyansa busa nagpakatap sila o mga pulis sa mga vital areas sa syudad aron masiguro ang kaluwas sa mga tao. Kadto naka leave of absence sa mga pulis gipabalik yun sa ilang pag-duty. Ang Lapu-Lapu City, gi-consider man nila nga white area. May mga supporters na mga nagtago diri. Visible lang na sila, usually kanang pag may mga rally-rally, labi na sa mga companies, mga business companies. So far, wa tay na-monitor karon, no? But we are ready for any contingency. Ilabi na kiring kuan anniversary sa NPA.